katong salida nga sa katong ni Ana si Moises ba katong pagkuan ba bilisan to ba nga gigukod sila sa mga kabayo ba gigukod ba yagi ana ra niya yung sungkod ba gipaagi sila daan ba yan ang isong ang kuan ba ni kuan ana ang dagat di ba namay di mo tuo at tungaw unsa kuno asa kuno sila mo to mga tawo nga magduha-duhaon way ugod pagtuo ba unsa kagamhanan ang Ginoo ba okay si Moises ato may ilaha mang pareha ni kuan ba si kuan man to si kisa man to ilang primerong kuyog sa paglakbay si kisa si Joseph nga ang asawa ni Joseph niya karon ka kay ang mga tao kay naaman nito sa imahe sa gold naman sa gold nito katong gabuhat sila kapista man to na busy si Moises ato gipatawag dito sa mo lagi kay nito ang ilang katong nabot og 10 commandments ba nisig ana sa bato ba mao gani nga nagbuhat sila og katong imahe sa gold ba nga murag karnaba kanang murag kabaw ba paghapak ni mo to purting sukuha sa Ginoo ato nganong nagbuhat-buhat og imahe-imahe mo